pod mi Ruby Provinciana. Kamusta tangan guys? Ya guys, kuan karon di ay birthday sa hong prinsesa. So, sayo kog mata kay na guys nakaluto na ko og biko. Ja gabi guys, dugay ko natuog kay mo ni guys among hang decorate. Karon nagmata ni ja malipay na sa nga nanay ang decoration. Ja karon na guys kanang nag-celebrate ni sa ijang 17th birthday. Ja double celebration man ni guys kay sayang pagka-completers ka man na siya og grade 10. So mano among pasalamatan. Ja nagpasalamat mi sa Ginoo nga sa mga blessing nga among nadawat. Ja salamat mi sa Ginoo guys nga kanang wala gilayo mi sa mga kuan problema or sa sakit. Pero naman si problema ron guys kay nalagay bagong sakit nga na diri guys na grabe na jud diri sa amo sa Uslob. So bawal jud mi mangimbita. So nangibita anta ako guys kaso lang hakon nang gi-cancel kay mo lagi ni bawal magtapok-tapok. Masig kuan mi ja. Kani among hang maluto guys. Na ni siyang panghatod sa mga silingan. Ja tanaw na to ja guys kay bawal naman jud mag-video-video nga naay nagtapok-tapok. So tanawon si unya guys. So ni guys, akong minudo nga gibutangan ako og itlog pugo. So lami kay ni siya guys. Mani akong ikaduhang naluto. So okay na ni siya guys. Ako na siya ibalhin sa sudlanan. Guys, una nang giluto gani habi ko. Diyan na guys, nakaluto na ko og pansit bami. Diyan kare minudo. Na siya guys. Akan ni ang kusinira guys. Di man mo pakita ang kusinira guys ang kaniya. Mo ni ang assistant guys kay balo nang pud ni sa muluto. So wa jud koy problema ni hang duha ka anak guys kay dili ni sila mga laagan. Ja pirmiro jud ni sila sa bahay, ja manabang man pud ni sila sa hang mga buhaton dres bahay. Manang proud kay ko nilang duha. Katawa ng mga buang. Guys, saluto na pud akong spaghetti. Dali-dali ko kay kahit pa ko buhat. Ja nahuwat kami sa yahang surprise. So guys, ay ning hatag niya cake. Gikan pa ni siya dalagit. Salamat di ay sa naghatag ani Donald family. Salamat. Guys, naluto lang ang mga giluto. Ani itungtong na lang dihan anak. Ani akong gipangluto guys, Payaban wala na mabutang. Biko, spaghetti. Kanang menudo, pansit, humba, anjalay. Kuan. So mag-abri sa iyang kuan guys kay kantahan na siya. Tara guys kay na surprise guys kay naada siya litson. Kay nagtuo siya og na-cancel ang litson na guys kay mo lagi pandemic lagi karon. So nagdako sa ngisi guys kay kuan na di ay gi-deliver day ang litson kay ngan ma-cancel kay kuan lagi kuno kanang hapit ma-cancel kay mo lagi na kuan walay kuan ron biyahe kay na ay hiwa ayo lang unya na hiwa ang ligi ato nang kuanon okay video na tanan guys ahang na luto. So humana jud ko og kuan dyan na nag-litson gi-deliver na. Jak higit pa, nagbumpita ko na siya.
Sige na. Sige, Maji, palis nanay. Sige na. Kali edad na kuan. 17. Kandila ba? Dukutan sa kandila. Hindi pa niya na. Ano ni ka mong adlaw sa ulo ang kasamaran sa adlaw na tawhan. Sa ika-17 na patuig yung Panginoon. Salamat Ginoo ang imong ginugbayan ang iyong kinabuhi nga nakaabot. Hinali na ka mga na hirap kausapon ko Ginoo. Ihatag nimo niya ang mga gasa. Ilabi na gayon sa maayong panglawas at sa maayong salabutan. Ihatag ko sa kaniya hanggang pa mga tuig ang abot siyang kinabuhi na sa ulubon niya kasamaran sa adlaw nga nakawan. Pasalamat ko sa kanimo Ginoo ng mga grasya nga imong ihatag kanamo karon. Nga ako sa punto atin ay makahatag kanamo kabaskog sa among pagsakat sa kapanglawas. Mabaw sa tanan dili sa kapaminay kalimot kanimo sa pag-ampo pagpasalamat. Kining tanan among gipangayo gipasalamatan ken agis imong bugtong anak nga si Jesucristo among Ginoo. Uban sa Espiritu Santo sa panabang sa mga Birhen Maria hinaot paunta. Amen. Pangalan sa Amahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. May hilak mo na. Hilak man ka. Salamat ka sa Ginoo. Salamat sa blessing. Sige na. Sige na. Naon mga bata. Si nanay, paningkura sa nanay. Kutsara. Kamutra mo na ba? Hi guys! Ako na pini guys, karang wadyo ko nakapag-intro guys diha sa pag-birthday ni Prinsesa kay karang busy lagi ko da ako nakapag-intro ko pero ako nakapag-outro. So karon nag-outro ko karon nga akong birthday August 7. So happy birthday to me. Ja wala day quick cake guys. So gahang cake guys kani. Dawa mo ko kandila. Di ko guys so. Kandila, dawa ko makapag-blue kandila. Ja guys kay niabot ko og 43. Ja man nagpasalamat ko sa Ginoo guys kay niabot ko 43 ang edad ja. Wa pa man ko kasuway noon guys og kanang mag-blow ko og candle sa cake kay kanang wala gitay kwan sa mo na panahon nga may uso birthday ja naka-birthday lang gid ang anak guys sa nag-sponsor ni ja mato nakapag-birthday siya. So nalipay siya kita mo guys dihang video nga murag nagilak siya sobrang kalipay kay first time jud niya guys nga to iyang birthday kay mag-birthday mi sa una guys cake rama nya gamay nga sudan nga na ja
nagud siya litson. So salamat di ay sa nag-sponsor. Anang dili na i-mention nagihang ngan kay dili sa magpa-mention og kinsa sa. Salamat nimo. Basta mga to nahitabo sa birthday sa anak niya. Ano naman ning sumpay guys niya. Amping tanan ron guys kay diri sa amo sa Usdub guys. Pila to ko anak? Kasi to 103. Oh, 103 na guys. Ang among mga nag-positive diri niya. Manang kudyo ra di bisbay manang dito lang di bisbay pirmi. Di magos-gawas kay murag na sa among apo diri sa tanawan pero ampo lang jud ta sa Ginoo. Diya salamat di ay sa mga tanan nga ning greet na sa birthday o birthday sang anak sa tanan-tanan ning greet di mo dyan matagsa-tagsa kay sobras kadaghan sa tibok saan man sa mundo katong mga ning greet nga wa bisagwan ha mo kaila na ning greet na mo diya salamat ninyo tanan diya amping tang tanan karon diya ampo lang ta nga ilayo ta sa mga sakit ro nga niabot na ampo lang ta pirmi niya stay at home lang jud ta kay mo lagi na iwas sa atong mga sakit karon. Ja, see you next vlog guys. Ja, kuan mga on data spaghetti pa day guys na kay paborito ni sang anak. Ja, diapod guys kanang sagdi lang guys kay basta piskay lang na ako'y katong sobra sa among birthday ni Ja, wak man na nahiwa. Melon ja. Mato, see you next vlog og amping tantanan. Bye.